Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. May na may bunta guys kung may ligong ka og traditional hilot. Tanawag yun kay para sa imuhan kung first time nakita may buntag. May buntag sir. Oh, unsa kaya itong ipamati ron? Lawas balain. Yung lawas ko. Ay lawas. Mata. Ito na balik-balik. Pero bugnaw. Yung lawas. Bugnaw. Sige. So ayun guys, kanina nakita ninyo, first time na mo ning na video. Wala lang may video sa una, di ba? Kaya wala ko nagka-video sa una. Oh, dili yun ay kalakaw. Di ba? Oh, dili ni sa kalakaw sa una, naglubog niya ang finding ani sa doktor sa una. Kung ko makalimot, kung ko masayot. Bone cancer. Bone cancer niya, dehydrate pag yun siya. Tapos yung TB. TB bones. TB ito to? TB bones. TB bones. Grabe no? Ito kabulan naglubog. Basi na kay ikasulti sir sa mga viewers nako. Katugikan sa unang wa pa ko makahilot nimo. May buntag sa tanano. Katabi itong gusto magpilot. Di ka Eric Hilot. Ako sa una, 7 ka bulan ko naglubog. Dala ko ito sa Natanaw. Imadlang ito ko kailutan para makalakaw na ko. Pero wala sila kapalakaw sa kuha. Kapalakaw lang si Eric na. Tururo kahilutan. Primero, katsis. Ikadua, sungkod na kawayan. Ikatulo, sungkod na ikapat, wala na. Maklay na. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Pero grabe ginilakay ko to. Hila ko eh. So ana lang no, ang ato lang makatabang ta malipay ta. No? Yeah. Mo ni tingala ko kung manong gilot. Ibalay ko kisa ka semana. Kaya ko nana sa duyan. Nagduyan-duyan na. No, ni kaduha. Nagkatsi siya man na kay stick na lang guba naman iyahang sungkod. Oh, ya reklamong anak kani kay layo na daw mabot na mubak na daw layo. Abot ay subungan. Rawan na minom. Ginagmay. Sige. So yan guys, asa kita balay nung sa? Mayahay Mati. So ayan, shout out sa taga Mayahay, Digo City. Mati, Mayahay, Digo City. No, God bless sa inyo ha, labi na sa mga soki diya sa Mayahay. No. Dali po tong anak ni ko din, nagpahilot ko. Ito sa ubos ba? Magad ni Gingging to, anak ni Gingging to laki. Ito ka Turil. Pagkangkon. Pagkangkon na yun. Ito na payong-payong ba? Lagi. Oo. Alam, shout out po sa taga Mayahay. Nasa sa dali atong tabangan. Nung mamayo yan pamatis ko lang siyempre na pa naman sa pagkampos Ginoo o sa tarang mo doon sa kuha ni kamot tanon ni kamot mga mamaayo mo kutob sa mga mo ay kahit natin ginapamatis ko so siyempre sa karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, comment, like and share po, please share this video po no para dagang masaya dagang putang matabangan ug shout out sa kong followers sa Facebook page Eric Hilot ang traditional sa kuhang TikTok ug siyempre sa kong YouTube channel ug nagka-comment. Salamat kayo. O, siyempre, shout out po sa lahat ng mga OFW. God bless po. Ayan. So, maghilot ako guys. Shout out po. Mayahay, Digo City. Tungot ko na ba sa mga kugihan?
Elegante to, no? Ano, good wells. Ha? Ano pa kung pinto? Dahil? Ang pinto. Mayo? Ano mo yung gamit mo na? Huwag ko pinto kaya tubig ang pinto. Ilan palit mo? 60. Ha? 60. Ilan? 160. 160? Asan po mo na palit? Kumpanya naman. Palit na ba? Palit pa naman ito eh. Basta. So mga dogen, mga buka pa mahilot. Tuig na ka mahilot ako. Nilingin mo sila tugas mo ito na. Sakit? Sige. Sakit ka. Kaya ipanwa ko. Masakit sa una? Wala. Gulaw na naman parang kaya. Ha? Wala na kami gulaw na. Agad-agad sa una. Wala na kami gulaw na. Ito.
Sure, lugi lang yun. Diyan sa kita. Ha? Kita nga, lugi lang yun. Tapok lang ang panahon. Awa na nga, eh. Mas lami ko nga dulog ng daw na. Ano naman? Lugi sakit. Sakit ba ka sa una? Nakatong, yung pangunan, lugi ka. Lugi ito. Lamig kayo. Pangunan ko mga sulit. Kilala ka? Pag ni humo. Pangunan ko. Ito naging sa barakatan mo. Ito ilis mo lahi. Nga ako pagkaton ako nga, katulong ato ako nga. Nako man. Look. Nako naman ko. Yan gamay. Mata, pilo no? Eh? Pilo. Yo. Ang mata na. Namatay? Kamang hilot ba? Eh. Eh. Ay!
Ito guys. Ah, Adre. gamay. Sakit pero unya lami ang paminaw. Sakit gamay no. Ay. Tayo, irag. Ah,
Tayo. Kira? Sakit gamay? Sakit yan. Uy. Prepare. Wala sakit yan. Mas mapo daw sa unang karon kaysa karon. Sakit daw karon kaysa una. Sakit gamay? Sakit sa gamay. Ha? Ito kayo. Sakit. Nabasa ka kahapon? Ha? Nabasa ka kahapon? Pulan. Ulan, sukol ka ulan. Sa kamay. Ini, udah sakit. Ini. Yarag din yarag. Ah, pagkakani doon. Kayo siya. Sa kamay. Ay, okay pala digtugay ko pabalik. Sakit sinaw. Sinong ilong lang ito? Gigi. Ha? Ew. Mabi na ulan init no?